Mini vlog, mag-ilis day ko og cover or hapin sa ko ang bangko mga guys no, kay abog na kaayo mga guys. Usara ni siya kasi mana mga guys, pero grabe mang nilingkuray sa ko ang anak ko, kay ari magud siya diri matug mga guys, kun dili ari diri sa kanang ubos unya diri dapita sa mua, kay abog baya, grabe ang abog diri guys, way wagtang. So akong ilisan og hapin kay para limpyo na sa tan-awon niya. Lain na sad ang iyahang color ba, or lain na sad ang iyang style sa hapin, kay ganahan kay ko mag-ilis-ilis og hapin or style sa kanang ako ang bangko mga guys no, kay kanay siyang bangko mga guys, kanang pagpalit ani ba nindot siya og kanang porma, unya nga akong gusto nga hapinan ako siya para maura gihapon ang iyang naong, dili siya makupas nya, dili sad siya mabunog, unya dili man jud na kalikayan guys kung natay mga bata sa tuang balay untol-untulan ang mga kanang bangko no. So mao na malustred unya makuan ang iyahang mga kanayang mga ring ba. So kani siya ako lang ni siyang hapinan mga guys, bisag nangakuan na ni unsa na nangalustrid na ni ang iyahang mga ring no, pero ang uban ani wala pa mga guys. So mao ni ako lang yun ni siyang hapinan kay perti namang abugan niya, kinahanglan na sad siya ilisan para nindot sad ba niglingkod nato mga guys, presko sad kaayo. So during the pita hapit na jud ko mahuman ani sa usa ka bangko, kay kani siya guys kuan ra man ni siya kanang 3-seaters ra man ni siya nga ko ang gipalit nga kanang bangko no, kay ang gamay ra man guni nga mo ang hawanan sa moang balay nya, dili jud ingon siya nga dako ba, so sakto ra jud nga makalingkod mo nga kanang pamilya ba niya ug namoy bisita, maghuot mo anha ra sa ubos palingkuron aw daw gra gihapon no. So diri dapita mga guys akong silhigan diri kay abog na kaayo paghuman, nakaunahuna ko nga nag-ilis man ko og kanang hapin sa bangko no. Ako na lang pud ilisan ang hapin sa kanang kuan ako, kanang sa lamisa, kanang bangko ba sa kuan sa sala. Ako na lang pud ilisan kay abog naman sad siya mga guys no. Ang kanilang bangko ngay nani guys na nasa ni siya kanang kuan cover baligya sa kanang mga apps diha ra nako gipang palit unya pagtan-aw nako nga kanang naaman day cover day ang mga ingon ani, so nakaunahon na ako og kanang palit para mailisan sa nako, kay nga akong gusto nga guys ba kung yun sa to nako pagpalit ang hitsura sa kanang lamesa or bangko no, kinahanglan maura gihapon dili siya madamage ba, unya dili man jud kalikayan no, kay naamong gutay mga bata gud di jud kalikayan ba nga to ang mga butang mga guba labi na gamit kay tanan nya sikit pa jud kaayo. So diri dapita mga guys unya ang nagpuyo pa gyud mga dagko kayo tanan. So ang hinuon dili gyud mga dagko kayo nalan jud mga bata mga kiat kayo nga bisag asa dapita mag kat, so dili jud na kalikayan nga mga guba. Pag human diri mga guys no, ako na ning ginahinayan og taod ang cover nya, ang cover di ani mga guys no kay puti. So mao ni siya nahuman na ni nako mga guys no, dali ra jud kayo mga guys ang paglimpyo ani, labi nag kanang magdali-dali pud ka kay na po kay laing buhaton. So mao ni siya mga guys, daghan salamat.